Ang mga Pariseo, mga igsuon, o ang mga kieskreba, mao kini sila ang mga socio-cultural o mga relihiyoso nga mga pangulo sa Israel. Apan sa atong ebanghelyo karon nga tududungog, si Jesus nagpadayag og realidad mahitungod sa kahimtang nga lisod dawaton nila bisan tuod sila mga relihiyoso nga pangulo. Ang mga Pariseo, mga igsuon, atong nasayran, o ang mga eskreba, mga batid sa balaod, sila gayod, nakaangkon, nga sila mga sumusunod sa ilang mga katigulangan, kinsa nipatay sa mga propeta o sa mga alagad sa Diyos. Muna nga mga Pariseo, mga igsuon, mga eskriba, nangita sila og paagi, no? Nga ilang giripinsaan ang ilang mga katigulangan sa gipambuhat nila kay sayod sila nga nahimo kato siya nga history kamatuuran nga nahitabo kanhe. Mga igsoon ni Kristo, nindot man o maayo man nga maningkamo kita og mas maayo nga kahimtang kaysa kagahapon. Maayo man mga igsoon nga maningkamot kita nga mahawas kita gikan sa kapakyasan sa atong mga ginikanan o sa atong mga katigulangan. Maayo man mga igsoon nga mangita kita og healing, kaayuhan sa atong generational sins and vices. Apan, hinunduman nato mga igsoon nga dili gayud mapapas ang mga kamatuuran sa istorya. We should never erase the truths of history. Dili nato gubon mga igsoon ang mga monumento nga nagpahinumdum kanato sa masakit nato nga mga kasinatian sa kagahapon. Dili nato tuison ang mga istorya sa mga kagahapon bisan unsa kini kabati, bisan unsa kasakit kung atong mahinduman kini. Kining tanang mga butang mga igsuon sa kagahapon, magtudlo kanato o magtabang kanato diha sa atong pag-maintain, sa atong pagkamapaubsanon, taliwala sa atong kalampusan. Mga igsoon ni Kristo, sa atong paghalad karon sa mga pagampo sa mga misa karong adlaw, labi na karon sa piyesta sa mahal nga Birhen ni Maria, ang Birhen sa Fatima, sa iyang pagpanawagan, sa matag usa kanato, sa iyang paghangyo, sa pagpenitensya o pagampo, ilabi na sa paghandom nato sa atong memories, sa atong mga kaigsuunan, ang mga membro nato sa atong pamilya, ang atong suod, sa atong kasing-kasing nga nangamatay na. Atong hinunduman mga igsuon, dili lang ang ilang mga kaayuhan kanhe. Let us also honestly face their own mistakes. Ato sang matinud-anon kitang muatubang pagdawat sa ilang mga sayop. O tungod ni ini, sugdan nato ang tiunay nga healing process, ang tiunay nga pag-angkon sa kaayuhan diha sa proseso. Iisa nato mga igsuon ang atong mga kaugalingon nga mga kagahapon sa atong kinabuhing pamilya ngadto sa kaluoy ug sa pagkapuangod sa Dios. Amen. Manindong.